Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning atong tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo, Dr. ni Obra, ug Attorney Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lander, 30 anyos. Itago na lang ang akong address. Usari ko kamahuyang. Punto medikal kining akong suwat suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Dugay na manggulin ako akong gibati god sa gamay pa ko. Aron iyang sabdan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma. Hoy, maayo noon kay nauli na ni ang akong anak nga pirmi lang busy sa trabaho. Sorry na good ma. Lagi ma busy pero sa trabaho. Luya magkang tanahon, apo. Nang luspad ka, o. Mas parang man ko sa una lugod sa bata pa ko. Pero, mas luspad yun ka karon. Ay, mura ni na yun ako lang mag-lipstick da para matabunan ng akong kaluspad. Bitaw, Lander, mas maayo pag mag-lipstick ka. Anak yun ni mother. Sige mother, uy, lo, matog sa ko kaya medyo kapoy yun ko da. Sige nak, para makatigom kag kusog. Lagi ma, mura ga, kakuyapon ko sa kakapoy. Oh, Usa? Uy, lakaw na, uy. Pahuway na dito. Ma, Hoy, may kanimata na ka dong. Doon na kay bisita sa gawas. Kauban ko nun ni mos trabaho sa una. sige ma, akong tubangon. Hi, girl! Ikaw mo na girl, uy. Uy, nang luspad lagi ka. Ay da, stress trabaho girl, uy. Uy, nga naman. Di ba dako magsweldo ang imong work aron? Unta gani na kay money para nga makalaag-laag ka somewhere. Sa umasad na ako sa paglaglaag. Uy nga, nagapos man ako sa akong trabaho. Dagan kong obligasyon. Ay, naku, di mo Landro, oy. Ayaw palabi yung trabaho, oy, Landro. Kay, 30 pa yung taon ka, oy. Wala, imagine, 30 pa yung imong edad. Imbis ka maglaag-laag ka, mag-relax-relax. Nagpa-stress na mahinoon taon ka, oy. Grabe sila mong kadagbundak sa akong pangano. Landro, yun. Lander, uy. Ay, Landier. Ay, pero, unta lagi, uy. Pero, wala ka may baway yun. Ganido ko mo trabaho, kaya dagan ko gastuhan sa bay. Napay-maintenance ni Lolo. Ay. Magkunsa naman niya, kung dili ko mo trabaho, kinsa may mo gasto. Oy! Pasol ba sa imong kahimtang bayot, oy? Sige lang bayot. Eh kung doon na magani ko time, ichati ka. Maglaag ta, magtagay ta. Bantay bitaw ka bayot, ka, ha? Sige, okay, sige. Go ko, anak. Nahong, Lander, nang luspad naman kag maayo karon, oy. Ay, wa ko makabutang lipstick karon ma, uy. Dili, manggod. Nisamot na siya karon ba? Mas nang luspad kag maayo karon nak. Na, panamin ko dito. Unya tanaway mong naw, para ikaw na gid ang makaklaro, anak. Kay nagkagrabe na gid ang imong pagpangluspad. Unsa ma? Daghan na gyud ang nakabantay sa akong kaluspad. Labi na nga dili ko hilig og lipstick. Pero gibaliwala ni nako kay lagi daghang og trabahon. Pero nagkadugay, nagkaluyan ako. As in, dili na masabtan nga akong kaluya nga maabot sa time na makuyapan ako. Mong nag-leave ko sa trabaho para makapahuway ko. Unya, maadto na ko ma, motrabaho na ko balik. Human naman akong leave. Nano niya, okay na daig ka? Okay na kamay ma. Although, kuwang pa akong leave but I need to work man good. Lander. Sige lang good ma. Kaya kung unsa man gani, manawag ra ko nimo. Sige na ka. O pag-amping bayain taon. Oo ma, salamat. Sige, adto na ko.
medyo okay na, girl. Thanks to God. May noon, oy. Kinabala ka, biya minimo ay. Kay bawo na biya ka, nga ikaw ang pinakamaayo din his company. Saba, girl. Uy, mafattered mo sa kuan na. Lucky girl. Oy, girl, wait. Mm. Unsa Yes. na? Ha? Doon na lagi kay mga lagom-lagom sa imuhang panit. Ha? Unsa man na? Halagi kulata kasi mong boyfriend? Boyfriend ba? Uy, kuan magud ni. Nasangit lang ko sa jeep ba? Pagdahin akong naog, maong nilagom. Ha? Unya yun anak kalagom nga, nasangit ra ka? Eh, bitaw girl, uy, musulti lang ko ni mo ba? Ingon ini di ko usahay ay. Maglagom na kong kalit. Dili ka ako ipakita lang mama ug lolo kay basin mukuyawan sila maayong. Uy girl, pa-check up na, uy. Kay tanaw na ko, no, nagkagabi na ginay mong gibati ay. Ay, kabala ka, o bananta ka. Sige girl. Ubos ang imong hemoglobin, manang luspag kay kitanaon o makuyapan. O, unsam din ang imong trabaho? Nganong pirmi magkakmo sa tuog? Kaya usa sa rason kung nganong mangluspad ang usa ka tawo, tuod kay wala siya'y klarong tuog or kuwang sa tuog. Actually, Dok, 4 to 5 hours agad akong tuog, Dok. Kuwang daw imong pahuway. Importante mang yun ang tuog. Doon ko i-resita mo, ha? O palitag yun para makatawang-tabang niya sa imong lawas para ma-repair. Iron supplement siya. Kay may iron deficiency anemia man ka. O angay lang po nga doon ay folic acid ang imong iron supplement. Okay? Oh, unsa, Dok? Sukat pa sa una sa bata pa ko, tapos paro na jud ko. Apan karon nagagrabe naman nga, pero min akong kuwang sa pahuway tungod sa akong trabaho. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Luspad ko permi. Ingon sa doktor, may iron deficiency anemia kuno ko kay low ang akong hemoglobin. Tungod pa ba ni sa akong pagkabata nga, luswaraw na ko daan mao nga, nadaanan na ako hangtod sa akong pagkadako. Ikalawang pangutana. Nag-take na kong iron supplements. Anong magyapon maayo akong anemia? Katulong pangutana. Kung masangit o mapangka sab ko, dali na kay kong mulagom. Tungod pa paghihapon sa akong anemia? Ikaupat o katapusan. Dakuon ko kapagkatao. Pero unsa man ang angay na kong buhaton gawa sa need ko matukog saktong nga oras? Doon na ba ko'y proper diet nga sundon? Palihog, tabangi o tambagi ko, kini ang akong suliran, Lander. Mayo nga daw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related ng mga problema. Kaya usa man ako ka psychiatrist, usa ka medical doctor, usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran de kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dibas mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Legal nga mga problema ato ni Ilin Batahan ang mutambag ni Ana. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, ganahan ko ni Ana. Many talk like philosophers, yet they live like fools. Kini bagong kinabuhi kanya-kanya magyuntag linya. So ako ning balikon sa makausapa. Kung maghisgot tag mga infrastructure project dili ko makiglalis ng mga engineer. Di man ko engineer. Maghisgot tag kung saon nga asinso ta ning negosyo. Di ko pasalig mo explicar niyo ana kay di man ko businessman. Kung ay mga business gamay pero sige ka bankrupt. Umitaw dili ko businessman. But when we talk about psychological problem, kana murag ako ng linya. Kay medical doctor man ko psychiatrist. Kung makaglalis ka na ko about psychological issues, murag, mingon ko nga, you are encroaching our domain. Kung ano yung mong expertise, no? Pila ka tuig, may nag-eskwela niya na, no? So, imo kong lalison about personality issues, nga, obra maestro ko. So, murag confident ko na nga makiglalis, or makigdebate. Ha? Na ako ka istorya. So, na kayo pabate-bate, ano? Kung na ako pabate-bate, ana?
Kaya na ito mayong tao nga, marubag entitled bitaw nga, believe sa sarili. Ngayon ko, di mangani ka, kuan, paramedical nga kuan, iglalis na nung kanako about personality issues. Ragi tingali. Gumuhin ka, mismatch. Alright, so nga ito magtatampo ka rin kanawa, si Lander, 30 years old, kuman yung butang yung address, no? Punto medical ang problema ni Landers, no? Tumaas na nabati ng na sa drama. So, usabon na ako great ni nga itong mga suking tigpaminaw diya sa Urmok, mga Ratcho family. Thank you very much, sir, sa imong ipada nga kasaba cake, patang lindutan, no? Bingaw ni kong kaon. Og si Regional Director sa atong NBI Region 7, si Jose Ermi Monsanto, Wilmer Gamutan, Dave Istorco, o si Dr. Dave Baron, no? Nga kan ni NBI sad, no? Doktor sa NBI, nahimong director sa atong drug rehab sa Argao, no? Mga amigo, mga Odanisa family dia sa Sibunga, o mga Ampalayuhan family dia sa Sunok Lahog, no? Milingan nila ni Brother Nerio Abela, o mga Mendoza, o Bunsukan family, kuning silingan Nilya, kaila pa ko ni Monel, oy. Okay, so mga taga-abroad, no? Manaot nga okay ra si Melody Kimpan, og si Barliso, no, diya sa Middle East, no, naot nga safe mo diya nga to mga suking tigpaminaw sa laing mga lugar sa kalibutan kay nabe tay live streaming. Thank you very much, makadunayon yung pagpapila labi na sa mga taga Saudi Arabia, no. I know daghan kayong maminaw na to diya sa Saudi Arabia, no, kay namin magsige text nako mga taga Talisay City day. Limot na ko sa kong migo na. Si Gilbert, ug si Marie de la Serna, Lourdes Momoy, Arlene, ug si Lee Empases diya sa Gunob na, Talisay City. Ug mga taga Dumanhog, si Pei ug si Tero Raso. Kining badi-badi ni President Gigi Ulis nga si Winnie Baltonado nga pirmigong maminaw ko siya. Dada ko'y maghihatag niya ni mo, no? Ako diyan ni hatag ni Mami Gigi. May palihog na kong hatag ni mo. Magdagod para kutaw kag coffee in the morning mahinumduman ni mo si Dr. ni Obraw si Atty. Elin Batan. Alright, so going back to our center, si Lander, no? Punto medical ang problema ni Lander, no? Paning kamutan ng Lander, no? Unang pangutana ni Lander, luspad ko pirme. Ingon sa doktor, may iron deficiency anemia kuno ko. Unsa ni? Kulang kuno siya og hemoglobin. Lusparon gyud kuno siya. Yes, ang kining iron manggod necessary ni siya sa pagpudlos or pagbuo aning atong gitawag nga red blood cells, no? O kung kulang tag mga vitamins, not only iron but also mga B-complex, mga folate, so, importante kayo, no? Kung kulang kag mga B-complex, dali ka kapuyon, B1, 6 and 12, kung kuan ka nang moody ka, unya murag way ka gana-gana, ha? Kung asa man mga vitamin E, vitamin A, daghan kayo, not only iron, ha? So, atong klarohon na, kining blood pressure, dili ni siya may basihan kung ikaw anemic ba o dili ba. Ang basihan kung anemic ang sa katao o dili ba is the hemoglobin count. No? So, akong may numduman, murag something like mga 12 to 14 or mga yun around that ang mga figure ingon ana mataas-taas gamay ang lalaki kaysa babae, no? A low hemoglobin count meaning anemic kanya na, no? So kay uban mo gud mo hala ubos akong blood pressure, anemic ko. So lahi ang blood pressure, lahi ang hemoglobin count nga maoy basihan kung usa ka tawo anemic ba o dili ba. Of course, maluspad ka kung kulang ka og hemoglobin kay ang imong dugo dili kayo ingnon tag healthy, no? So unsa may mga sources niya ani? Makuha man nato sa mga pagkaon, mga iron rich food, no? Ang palaya ko no, naghan ko nag-iron, malunggay, mga green leafy vegetables na ana siya, no? Mga vitamin A, not only iron but also vitamin A, vitamin E, avocado, sa itlog, sa kuan, sa
saging, no? So, kung kulang ka niya ni, you feel like mag-cramps ka, o niya, mag-cramp, kusog mong mga muscles, dali ka masakit, dali, ang imong immune system, dali kay atakihon sa mga kagaw. Kwan kay ka, tamlay kayo ka, sickly looking, among nabil, luspad, so mao na yung imong problema. So, you eat mga green leafy vegetables, ha? Para nga madugang-dugangan ang imong hemoglobin. Sunod nga pangutana, nag-take na ko og iron supplement. Nganong wala man gihapon maayo ang akong anemia. Well, it will take time. No, don't you think na kung magkaon kag or mainom kag mga iron supplement inagaugma ma-replenish na ang kulang sa imong iron, no? It will take time. Ayaw pagsaligan ng mga supplementary, commercial supplementary ng mga vitamins. Kandi sa diet guna nimo kaning lander, no? Naaro man ka, awa man ka tagadiin ni siya, awa man butang imong address, no? Kaon ka green leafy vegetables. Ang palaya mo recommend ko ana, no? Kay kuan na siya, healthy na siya. Oh. Dili lang iron ang kinahanglan nimo kundi ang tanan nga mga vitamins para nindot ang imong vision like vitamin A nga napokuha na to sa eggplants, sa carrots, sa potato, no? Kaning mga avocado na daghang vitamins, ha? Itlog, oh. Ang ayo pagsaligan ng mga neurobion, mga inerbunsi or mga unsa pa man diyang mga ang among ihatag sa una maghinumdum ko sa mga buntis nga mga babae is mga iron preparation, no? Pero sulfate mao nakaraga among ihatag, perinsol sa pato among mga iron preparation nga ihatag sa mga buntis, ha? Kay ang mga buntis nga babae, of course babae man buntis kanang magkinahanglan sa extra amount of iron, no? Mga lalaki magkinahanglan sad para nga healthy ta sa atong pangayok-liyok. Sunod nga concern, dili na kaayo ko mulagom tungod paghapon ni sa akong dali ko mulagom tungod paghapon ni sa akong anemia. Yes, luspad lagi. Luspad ka morbag ang imong kan walay dugo, dili kayo ingnon ta dili kayo mora ka og kanang kinahanglan ka lipstickan para upuwa ang imong ngabel, no? Oh, so expected na siya nga makuan ka, maluspad ka tanawon tungod lagi kay kulang ka sa mga kanang ang imong skin murag kanang luspad nga mo ka yellowish, no? Nya dali ka magka-ulcer sa imong side sa baba, murag moody, dali ka masuko. Ha? Gamay rang diferensya. So makuha nimong mga bitamina nga akong ipanghinganlan sa kining mga isda, dairy products, mga nuts, naa na siya, no? Makatabang ni siya, makaluwer sa imong stress, o makaluwer ng mga posibilidad nga dali ka, masakit, o medical problem, tungkol ng immune system is very low, no? Dili makasukol sa mga kagaw nga udool, no? Mabibitaw na may nga, hala, pareha lagi may na-expose atong nagi-ubo-ubo, nga no, ako rin may nataklan, kato siya, maybe because ang imong immune system is lower than the imong migo. Ikaw dali ra ka natakdan kay wa kay daghang depensa sa imong lawas. Sunod nga pangutana, dakoon ko nga pagkatao, pero unsa man ang angay na kong buhaton gawas sa need ko matulog og sakto nga oras. Do na ba ko'y proper diet nga sundon? Palihog, tabangi og tambagi ko. Of course, bata pa man kay ka lander, 30 years old, no? Inomdom ko, edad ko aning mga kuana, so grabe pa kay ko lihugan, ha? Kay mga kuan man ko, mahilig man ko ball games, so volleyball, muduwag basketball ka, pero di ko kayo maayog basketball. Arang-arang ko sa volleyball o tennis. Arang-arang lang, di po kayo yung pang championship, ha? So, you exercise, and then you flex your muscles, kinalan sington ka because we have an endogenous opiate sa tong lawas nga ma-activated na siya if we do exercise. Then you eat green leafy vegetables, and then eat kanang imong pag-take og supplementary iron pwede ra nimo pero wa nagi ko mo sa kuhaon nimo sa diet o niya
avoid scratching sa imong mga inunta panit diha nga dili kondisyon kay ug ma-scratch ka, masamad ka, posible nga magka-problema ta dali ka maka-experience og infection. Kay balikon ako, lower ang imong mga depensa sa lawas. So, expect nga luspad ang imong panit, nga imong muscles, way kusog, tungod kay kulang ka sa mga vitamins. Magpainit sa ka, Lander. Magpainit ka na vitamin D ang init sa adlaw, no? Maka-enhance ni sa imong immune system ang sunlight. Makuha niya na to, of course, sunlight. Makuha na to pagpainit tayo. Alam po ng unton-tutok kay kasi ma-heat stroke ka. You eat fish, then milk, you drink milk, and then green leafy vegetables. Kinanglan pag mga mahalon kayong mga food supplement, makuha mo na ito na sa pagkaon. Nabalikon ako sa mga kausap pa, you do exercise para nga kondisyon ka, kadili kadali matakdan o sakit, no? So, seafoods pwede sad, no? Mga isda, no? Makatabang po na siya. Alright, nakasabot ka sa explicar ni mo, Landers. So, sa sunod nga magpadala na to sila mga sulat-sulat. Paliw ko kung butang sa inyong address para makaibalumig. Kinsa pa yung mga ipang-greet ng dapita. Basig namin mga amigo ng dapita sa inyo na maminaw sa itong programa kini akong suliran, no? So, sa makausapa, salamat kayo sa inyong kanunayong pagpaminaw. Kami ni Atty. Ilin Batan, mapasalamaton kayo kay the best radio drama program gani among programa kini akong suliran. Nationwide, proud kay ko ana. Kay daghan ba kayong mga programa sa radyo na kami ang napilian nga pinakamaayo. Pinakamaayo. Buyag. So salamat kayo og hinaot nga dili mo pulaan sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo ug maningkamot gid mi nga makatubag sa inyong mga pangutana. Dili man may expert tanan pero maningkamot gid mi nga mahatagan og solusyon suggest what to do about the problem. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide katakaraman. Daghang salamat o maayong.